Ay, sa ako itong duawon si madam to ay kung saan to yung kahimtang. Kung may kwarta o akong pinanggaon. Kung may kwarta o ato amang atuon. Sus, sa natuga o giurong ra kag gamata. Tuon ako si madam ay. Sis, Sama sis boy. napipijikan mo sis. About to mo madam ba? Katong madam madakong kaon good. Lagi ay gika na uli sa Cebu sis. Bakit pa na uli karon? Karon pa siya na uli. O karon pa siya na uli. Ingon daw sila nga pitid ang pagkaputi. Ma ako nakitaan sis. Pitid pagkaituma. Oh my God. Murag buling sa iro. Lagi nagnaw lagi sis. Tanawa akong tanaw. Akong tanawon dito sis. O nagbuwad og mais. Tuon og dato ki sis. Pobre di kay buing sis. Na ako ang tuon sis ha. Tingnan ko papa mo. Sis. Tara si Madam sis, gatakos-takos. Kung ka nang maisis, tanawang na. Mura yung gobal sa iroses. Ingon-ingon pa daw siya. Ingon-ingon pa daw siya. Bako siya nauli sa gikan sa Cebu. Tuon ako piti-puti. Awang na sis, murag bangguran sa mais. Ano na sis? Gatakos-takos og mais. Murag yung sobra sa kabog sis. Sus, maabiti pang magirahan. Wapa na daw kay siya. Pero ang naong di ay murag ka nang lubot sa kaldero, sis. Katulo sa nanduha. Si panyismis ni madam. Hala, unsari si wapul ini na baba nga singal chismis ni madam, luoy na kis madam. Ako nang kuano si madam ya, isumbong ko na sila. Si panyismis oy. Madam. Oh, kisa man ka sa ato. Kanang nakinomdom ka madam nga ako to si imong best friend nga si Agi ba? Kisa ato. Ay kanang nagabantay ka di madam. Kay kukupo di madam. Nas, sala mari, nakita ang tamari, gasumbong-sumbong man ang bayhan na o nga ang naong ratikot sa unggoy. Ala, usa matong baton ni Mari, managat ta Mari, uy! Madam, ikar joy gilibak ya madam. Kanang duha ka nanagan? O kanang duha nanagan madam ba? Aday kanang madam oy mauna sila madam nang nanagan. Kisa man naman sa kanang ako nang usap kanang tao sa nga taas kisa O kana si kuana madam si Day Umar. si di ungol kanang ulog ikagid nga manglatan. O madam. Hindi na usa kisa man na. Ay si Day Bujing na oday. Ang naong murag taguran nga gianay, mga giatay. Ganti na sila makit yan ko na kan. Lepa murag prepare na buka. Sus may ra madam kay sus man din mag-anad na ilang kuan ni ilang baba si panglibak nimo nga wa man sila unsaa. Sus ato na naipuson kay akong buhay. Ayaw